puso, halos nakatunga na kita sa buwan sa Agosto apan halos tibok nasod nakasinati og below normal rainfall amount. Base sa datos sa PAGASA, sugod ni atong Agosto 1 hangtod sa Agosto 13, makita ninyo ang color red nga bahin sa tibok Luzon ug halos sa tibok Visayas. Nagpasabot kini nga nakatala ang naasoy mga lugar ug way below normal rainfall amount. Ubay-ubay usab nga bahin sa Mindanao ang nakasinati nini apan adunay mga bahin nga makita nga ubos sa color yellow nagpasabot nga below normal rainfall amount. Epekto kini sa walay presensya sa bagyo sa atong nasod sa mga nalabay mga adlaw. Inay nasinati lang nato ang mga localized thunderstorms nga epekto usab sa hinay nga hangin habagat. Sa pagkaroon ang hangin habagat gihapon ang nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, gipanglantawan ang mga pag-uwan karong buntaga ug sa pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas. Magpadayon ang katagataga pag-uwan unyang hapon. Posible usab ang mga heavy rains sa pipila ka lugar busa kanunay nga magbabinatayon sa hulga sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta.